Sani ako ning soroy sa balay sa akong igsuon kay nagkamamat kami ni Nang Kalaw, taga na ba Hinunangan Southern Leyte. Kay ning sibgilon siya guys, handom siguro ni ang iyang anak nga dugay na nga panahon nga wa sila magkakita. Sila, Manjong buntag Christina. Manjong buntag Christina. Focus sa doon. Gimingaw na ko nimo Christina. Uli na dire. Kay magpinisayloan ay nalamanta sa imong di wala na dapat nimo. Di ka man matawon ng kalibutan na uwa kay inahan. Bosa Christina. Uli gasod madali kay mata. Balhin na, hindi nagkukita sa adyo. Man. Sige, focus. Palagi. Parang taas ang ako bisa na ikaw, hindi makapasildo na ako. Sige na. Sunod. Parang kalisod siya. Pinagawa yung mag-inisara. Alam nga. Christina, alam sura ako usara din bahay. Uli, ganun matijuro. Ito ba si Linlin sa Manila nagpasuldo. Busa, Christina, igmaluoy ka naong inahan. Nga doon naman ko pasaylo. O nasadok man po ko pag-inahan. Pinasaylo ay lamanta. Naga, doon ka. I-focus pa mo nagtuwal dyan kung makita. Makita. Gusto. Res, kung nalaway ka ginahan, uli, madali, kay nanong lawas, naniwang na, tungod sa akong paningkamot ni mabuhi ko. Basta, res, ni amang ko sa imong iso na si Yaya, ni mo, ato ay ko sa koan, atong imong yoyo. Oh, dili. Manghod ni mo. Namista mang, padto man ko. Dosa. Kung ikaw rin, mantigo na mauli ka ba dire? Ingo man silang na imong bana, imong anak, tulo ka buok. Tandaan taon din yung mo, masayod ka. Aron masayod ko. Busa, rest, magpagnaselo ay ka. Wala. Ang kakaroon, manghinaot ko nga makita nimo ang video sa imong ginikanan, Luzon, Visayas, Mindanao, ug sa ubang dapit nga moabot sa akong video. Manghinaot ko nga naay nakailan Christina Uchabilio Buktot nga taga na ba Hinunangan Southern Leyte. I hope nga makaplagan si Christina ug naay makasulti nga nga makakita sa video sa iyang ginikanan. Manghinaot ko Christina nga mobakasyon ka, makipaghimamat sa imong mga igsuon, parente, kay dugay na nga panahon nga gihandom ka sa imong mga igsuon, parente, mga igagaw, labi na sa imong ginikanan nga naghandom kanunay kanimo Christina. Magpinasaylo ay na lamang kamo. Ug daghang kayong salamat guys. Manghinaot ko nga daghay makakita sa video ni Nang Kalaw. Claudia. Nang Kalaw ba? Claudia. Istubio Buktot nga taga na ba Hinunangan Southern Leyte, nagpangita sa iyang anak nga dugay na nga panahon nga wa siya mag-uli-uli. Daghang kayong salamat guys. God bless natong tanan. Please follow my FB page Ambitious Young Chrissy and my YouTube channel Ambitious Young Chrissy. Thank you so much and God bless na natong tanan.